guys. May pagkuhan. Okay, dugay na. Pagkuhan ko. Okay. Katong ganahan mo suruya sa Canigao Island. Welcome mo tanan nga mubisita sa among turista o turismo diri sa lungsod sa Macau. Okay, huwag na mo yung mga amigo atong dalhon nga masakay mo duran-duran nga bangka barato o maayo mo serbisyo. Okay, happy Sunday to all. God bless kanato tanan sa mga turista mga nangaligo magbalik-balik sa taas sa ato ang pagbisita sa ato ang isla diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Macau. Good luck o God bless.